tanan isar ko. Salamat ninyo ma'am ug sa tanan maestra nga naatubang ug sa ako ang section gantong palaban bisan sige ko og absent ug sige ra kalit pero inyo kong gidawat grabe mo ka best. Salamat ninyo ma'am kay dako akong na-rate ug dako akong nasabtan sa inyong mga lessons tungod ninyo ma'am dako ako ang nabaton. Section nga perme ko malingaw unta ka mo makita gihapon mo kay kamo makamingaw. Dagang salamat ma'am ikaw ang best imong gikayang tanan pagsulay unta kini akong sunata imong makaminaw ma'am kay sa among section ikaw ang duwan ikaw ang duwan. Pasensya ninyo ma'am bisan di ko mosulod. Pasensya ninyo ma'am kung dili may kasagot pero imog yung naantos ang among kabadlungon kay para ang pangandoy makabot na mo pohon. Dagang salamat kami dagan og natuon sa imong mga tudlo permi namo nga handumon. Salamat nimo ma'am pati sa mga classmates unta kining kanta imo ning mabatian.